Namatikdan nga nagkadaghan ang pet owner sa General Santos City nga nagapabakuna og anti-rabies sa ilang mga inatimang iro og iring. Kini human migawas sa social media ang peligrosong epekto sa lawas sa tawo kung ugaling mapaakan og hayop nga dunay rabies. Ani ang report. Upat gayud ka mga inatimang iro ang gidala niining pet owner nga si Faith Israel aron pabakunahan og anti-rabies sa City Veterinarian's Office sa General Santos City. Hadlok kuno siya nga makabayad kung ugali makapaak ang iyang inatimang iro ug tawo kung walay anti-rabies vaccine. Kay napod mi silingan na mo ba nga gahapon napaakan niyang anak. So tingala ko nga kuan ka ng rabies daw ba. So mo to nga nagkuan ko nga ipa-inject gid siya og anti-rabies para lisod pud ba kay mahal pud ba ang gasto, sir. Matod sa City Veterinarian's Office, namatikdan nila ang pagdaghan karon sa nagapabakuna og anti-rabies vaccine sa ilang mga pet nga iro ug iring. Posibleng positibong epekto matud pa kini sa ilang pangampanya o di bakaha. Nakita sa social media ang peligrosong epekto sa lawas sa tawo kung ugaling mapaakan og rabid animal o hayop nga dunay rabies. Matod pa sa among mga vaccinator ani daghan ang nagka-interest na magpa-injection sa ilang mga hayop. Kumbaga pa naging responsable na pud sila. Matod sa City Vet, bisan og nagharasan lang sa iro og iring ang panid sa tawo, kinahanglang moadto ang pasyente sa Animal Bite Center aron ma-assess ug mapabakunahan. Rabies man good is ang incubation period niya dili lang day 14 days, nag-extend pa mao nang nahitabo sa mga katong nangamatay. So kumpiyansa kay sila. So up to a month or 2 weeks from the incident of scratch, pwede pa sila moadto sa mga animal bite treatment center. Once na mag-manifest na ang mga signs, padayon na gina. Hinuon gikan January 1 hangtod June 3 ning tuiga, wala pay natalang human rabies nga epekto sa paak sa rabid animal sa Jensan. Apan dunay 5 ka kumpirmadong kaso sa animal rabies sa syudad. Samtang sa tibok 2024, miabot sa kapin 40 ang animal rabies cases nga natala sa Jensan. Padayon sa pag-awag sa Citybet nga mamahimong responsible pet owner, pinagisab sa pagpabakuna sa ilang mga inatimang hayop. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mama, 1 Mindanao.